Hello mga ka-listeners, good evening. So, ang oras alas 6:03 sa iyo nga kagabion mga ka-listeners ug di ako sa simbahan, no? Gikan pa ko ning simba mga ka-listeners. Ug karon mag-upload ta sa katapusang sumpay na Ginoo sa mibali ko tungod nimo. Unya pasensya kay wa dili sa ta makabasa og kuan mga comment no. Basin unya or ugma na ko makabasa no sa mga comment sa drama nga munyeka no. Ato lang ko magbasa sa inyong comment mga ka-listeners no sa ika part 5 sa munyeka. Kay karon kay bawo ko nga naginaminom na gidaguban sa katapusang sumpay aning dramahan no kining mibali ko tungod nimo. Muna nga ako gining paningkamutan nga ma-edit, gitanggal ginagog copyright maayo ani. Ang hinaot ko nga di na gini maka-copyright kay grabe daghana gid ko kuan ani gi-edit gi-review ginagog maayo ni mga ka-listeners para dili maka-copyright kay sayang mo kayog inig-upload dugay kayo nga pag-mix paabot nya inig-upload makadlawunan ang resulta maka-copyright delete na pod kinasayangan ang oras nya ang load pod sayang kay maka-copyright mga ka-listeners ang drama no mo na ako jud ning sure nga balik-balik og review ba sa pag-edit para limpyo na gid ba nya tingali makabantay mo sa audio ani nga murag kanang murag na ay uban nga murag dili kayo tin-aw tungod na sa copyright mga ka-listeners nga akong gitanggal no nya nindot magyapon kay masabtan magyapon nimo kay sayang magud pud ka-listeners kung akong trim ang maong mga part no muna nga bahala na lag daot ang audio importante nga madungog ninyo gyapon ang maong isina no kay sayang kayo gid og akong i-trim muna nga pasensyain niyo ang audio nga nay ubang audio nga murag kuan siya murag di tantong tin-aw no pero maklaro magyapon mga ka-listeners labi lag mag-headset mo no samot nagkusog inyong speaker no maklaro gyapon ninyo ang drama no muna nga pasensya lang ninyo kay tungod sa pag-edit nga para yun ma-approve yun di gid maka-copyright ba kay sayang kayo ang oras sa sige balik-balik pag-edit kaya ining ma-upload na ma-copyright mag-delete na pod sayang post-load no mura na mga ka-listeners din ako tatanong istorya no paminawan nyo ang katapusang sumpay sa part 60 no mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you were. Ug karon mga kasama, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Mibali ko tungod nimo. We've been through everything there is. Hilom dia, boy. Aw, ako man na ito mo siyang, ha? Di ba ka? Ha? Ipoy, nakakita ka sa kung nakita? Nakakita ka ba, Ipoy? Usan nung nakita mo siyang? Si Misty. Siya nang nigawas din ng kamay iskina. Ato siyang unungan. Ito niya ako. Pakidnap yun siya. Usan may mga baton mo siyang, ha? Ha? Unsa pa? Ato siyang basakyon. Unya dadun ato sa bahay. Ato siyang hubgon. Kanang dili na makabangon. Kanang dili siya magkamatngon nga atong tapuson. Kinahanglan makabiya dayon ko din eh. Duda gyud na ako nga gikuha ni Primo ang akong inahan. Mister? Oh. Diyan ka magikan. Pasakyan dayon ko dito. Dali. Boy, boy. Balik sa likod. Aron, magtupad miglingkod si Misty. Why do you sing? Hain man kaibutang ni Primo si Misty. Misty!
Misty, hay naman ka! Misty! Huwag gimi tubag. Tingalig niya sa guest room, imbutang ni Primo si Misty. Misty! Iya, musuod ko, ha? Uy, sirado man. Mura man kong gikuyawan. Mangutan ako sa mga katabang din kung may gawas ba ang bisita ni Primo. Di ka madaigikan, Mister. Nganong naabot ka man dito napita? Kapoy tubag sa mong pangutana, Tito eh. Ha? Asa man tabag inom? Atol tas bahay, Mister. Unsa? Unsay bahay? Sa inyo? Mayo dito. Aron kung mahubog ka, pwede ka dito matuog. Sa imnanan good, di man ka dito magkapahuay. Bisag asa, Tito. Basta kay gusto kong moinom. Gusto kong mahubog og mawa dayon sa kalibutan. Patay. Nganon ni tingog ka, unggoy? Sabot patay. Hilom di ay, puy. Hilom di, puy. I-drop ka na ko sa tindahan, puy, ha? Aron magkuhag brandy, 2 ka botilya. Pagkapinig ice cube, aron bugnaw kaing imnon ang brandy. Uy, pulutan? Oh, gyud. Ikaw na ko na nga mong special guest. O sige na. Dalian ang pagpalit og brandy. Giuhaw na ko. Unsay giingon nimo, ma? Wa diha si Misty? Wala lagi siya diri, Primo. Ako nang gipangablihan ang tanan natong kwarto. Pero wag yung Misty nga nakita. Unya nangutana sad ko sa ato mga katabang. Wasad sila ikasulti kay wa man sila nakitang migawas diri sa ato. Naibaw na bras Glenda ma nga akong gida si Misty. Mag-uol na sa to. Nanawag lang unta ka na ako. Aron mabantayan gyud nimo si Misty. Nahadlok magud guma unsay buhaton ni Misty. Maong ako siyang gisuot sa guest room. Pero ang iyang gusto nga ubanan sad nako siya sa kwarto. Mao ba? Gilainan kong naminaw sa iyong mga parahigma eh. Nagtuungo tingali si Misty nga iya kong matinta. Motong nangita kong paagi nga makabiya sa kwarto. Nya karwa naman inoon siya diri. Tingalig na lang siya sa tong mga silingan ma. Tingalig nagpahayahay lang siya. Ay, ako na siyang gipapangita. Pero wa gyud. Asa na sab nako pangitaa si Misty? Ang akong cellphone. Si Primo. Hello? Glenn, hain gawin ka ron. Diya sa office. Mahimo ko na makuha si Misty. Anahon ka na ko si mo office. Ayaw na lang. Ako na lang kuhaon si Misty sa inyo. Huwat ako, Glenn. Importante kayo kung tuyo mo. Dili lagi ko gusto nga makita patanduhan ni Misty nga magkuyog o baka magkasulti. Please, huwat na lang ko. Anahon ka na ko. Primo, may dautan bang nahitabo ni Misty? Basta anahon ka na ko, Glenn. Ay lang gud paglakaw, okay? Bye. Di mayong masayod si Glenda. Nga wala sad sa amo si Misty. Sigurado yung mag-uol siya. Nganong may biya pa magid si Misty sa bahay? Ay, musukol gini si Misty sa iyang inahanda. Di ko gusto nga maabtan ko din ni Primo. Tingalig mo kalit lang unyag tunga si Misty. Musamot na gunag iyang kasuko na ako. Hinuon, tuamang kuno siya sa ilang Primo. Glenn! Ganong ni anay ka man gyud. Dali. Uy, iko! Tingalig doon ay makakita na to. Dali. Sige na. Asa ba ko ni mo dada? Sa akong auto. No! Glenn, sa buta na to, asa na sad na to pangitaa si Misty. Unsa? Maong dali lagi diri. At ito magsulti sa akong auto.
tanawa, Misty, tanawa. Dili kagyud mahubog ni ini. Ginabot nga init pa ang gipalit ni Ipoy aron atong pulutan. Kamao kagyud dito da. Kaigo kagyud sa ako mga paboritong pulutan. Oh, unsa man di ay. Di ba nga complot man tando, ha? Yan na ba? Unsa ba imong problema nga murag nag-wild ka man? Bisan pagsultihan ti ka tito, wa kay katabang. Hmm? Dili ka makasulbad sa akong problema. Sultihi ko. Unsa imong kalibutan nga mahimo nga masulbad nako ang imong problema. Ay, magtagay na tabi. Kiuhaw naman hinuon ko. Tugani yun ako ba? Unsa imong problema? Shit man day ka ni. Ah. May uban ko ninyo kay inyo kong gihagad nga mag-inom. Nganong lain man hinuoy imong ipamugos nako? May pangusibat ko. Ayaw lang ko dayon kasuko. Oh, niya ang imong baso. Oh. Kana ba? So may gusto nimo magtagsa tagbaso? Of course. Pagtagsa kitag baso, no? Kulain sa nang magpuli-puli ta, ah. May BO pa lang unya mo. Oh, unsay BO? Bad odor good. Was of taon, Misty, eh. Ipoy. Samang nagtanga ka man diha. Dali diri. Pagdasabog imong baso. Oh. Apil na siya? Ato lang siyang i-apil aron nga doon natay masugo-sugo. Ablihin ang brandy. Aw, siya lang ko din eh. Apil din ko rin yung buseng. Apil ka. Pero, ayaw lang pag-atubang nako, ah. Ha? Kamu lang og ang imong amo mo'y pag-atubangay. Kay parehas mong duha. Unggoy. Oy, pito! Ay, may pagreklamo po eh. Sige na. Ablihin ang brandy aron sugda na ang tagay. Nga namang di magyug kamo sabot na ako. Di magkakagusto mag-uol ko. Nga nang imo mangyusap pa ako ng akong gusto. Sorry, Glenn. Pero nakasiguro ko nga inikasayod mo ining akong ipahibaw ni mo. Mag-uulgid ka. Unsa? Di ba gisultihan ka man ako nga tuwa sa bayo si Misty? Oh, og ako siyang atuon. Pero dili ko gusto nga mukuyog ka nako. Muadto ko sa inyo nga ako ra. Wa na si Misty sa bahay. Unsa? Glenn, sa dihang gidako siya sa bahay, kay mo iyang gusto. Gibutang ko siya sa guest room. Mo iyang gusto nga ako siyang ubanan sa mong kwarto. Kay di ko gusto nga makasa ko nimo. Mihilom ko biya sa bahay. Aron aduon ko si mama sa tindahan. Ug mao'y mo bantay ni Misty. Unsay buot mo ipasapot? Pero nanawag si mama pag abot niya sa bahay. Nagpahibaw nga wa na si Misty dito. Wa na si Misty sa inyo? Asa ko man pangitaan na sabang akong anak? Misty! Dili ko ginapasahil mga akong kaugalingon kung doon na daw tamahita po sa akong anak. Dili. Wa kay sa, Glenn. Basta na yung biya ni Misty. Kung siyang ipasabot nga na mag-antos siya o ba ni mo. Kung kitubag nga, ay wa siya mahigog man ako. Kung ako sab siya kitubag nga, that's the reality. Pero iya hinuog ko giingnan reality. I will lose my daughter. Mo. Nakasulti lang nga to si Misty kay diha pang espiritu sa bino. Pero dako ang akong pagtuo nga mukot sa balatian ni Misty ang imong pagpangka niya, Glenn. Ang way kondisyong pagmahal na imong nahatag na to niya. Lahi naman ko doon ang mga bagong tubo, Prim. Marag doon na sila kaugalingon nilang kalibutan. Kaugalingong panabot. Pangitaon ako si Misty. Oh, asa mo ka? Pangitaon ako anak. Di ko ikaw tugtan nga mauri mangita ni Misty.
Wa ka sa maayong kondisyon. Tingali, duha na unya hinuon mo ang akong tabangon. Glenda, please. Ayaw ko din nga mo tabang sa pagpangita niya. Masabot ang kasuko ni Misty nako. Kung iya makita nga nagkuyog tan duha. No, mas makasabot na hinuon si Misty nga andam kong muunong nimo. Sige na, kitang duha mo imong hita ni Misty. Kanang iyo magkugidaan ni Buseng? Ha? Ha? Inayan ang imong tingog. Oh, tingalig makabantay si Misty nga doon na tayo sa butan. Matay ka sabot pag Buseng. Kinihadi yun ta kung uminom. Pero mo di kong gipugos ang tipo ninyo. Karoon nga gilamian ang tago sa bino. Pag-ino, imos kong gidaan ni Kareklamador pa ni mo, Poy. Oh, Saom na ko ng kwarta mo siya. ipalit nagpisi. Salan! Pise! Inayilagyan ni mo tingog. Aw. Kung ni mo lobby ni mo, Saom na tiyago, pise! Pagpalit lang dito ka ng dako, ha? Kalang dili-daling makabus. Salan! Inayilagyan ni mo tingog. Oh, kusama dito. Pinya ka sabot pa ko ng busing ay. Lagaw na. Pila ka dupa busing. Napo ka pa. Paigo ka ng kwarta yung gihatag na ko. Mahal busy ron. Paigo, Basta ka ng dako, ha? Kanang dili-daling matangtang. Kanang tunatay gapuson. Busan? Baboy? Pati yung tabaka, Poy. Wow, siya lang baka ako may yung patsyon. Gahi, magkapasap doon. Sige, lagaw na. Kaimnon po ang tako, ha? Namikis bino? Inigbalik ni mo. Imo ang mahibiling bino. Yeah! Tinuod ka busing. Tinuod lagi. Uy, boy. Mm. Inigbalik ni mo magdakag pisi. Ayaw pag-agi sa sala, ha? Oh, asam ni ko agi busing. Asa ko agi? Sige ka magpangutana. Ay! Ay, nagod mo! La busing. Di ba klaro yung istorya? Ang mo. Mising kita hubog. Pati ha? Ako na. May mong inigbalik ni mo. Matuman ko na ang akong plano. Dali, Ipoy. Ano sa naman ang kaunggoy ang may balik, ha? Ha? Kinsamang unggoya, Misty. May lain ba ko na yung unggoy? Di ikaw. Bantay ka lang, Gerald, Misty. Bantay ka lang. Ano may akong bantayan, Tito Willie, ha? Hoy, ikaw na, masalamat ka. Pasalamat ka kay may tahod pa ko ni mong tito. Oh, natural. Magtito ka gyud nako kay sa dili madugay. Ang imo namang inahan ang mamahimo na akong asa. Oh. Anong katawa man ka? Huwag yung kay gusto nga ako'y mabana ni mama ni mo. Pagkawahin, nabayagin mo sa balita, tito, no? Ha? May batan-o lang akong inahan. Og mo na inungdan nga nung nagwala ko. Oh. Nagrebuilde ko. Unsay buot mo ipasabot? Kinsang butan o nang imong ipasabot, ha? Si Primo. Doon na sila relasyon si Mama. Unsa tong imong gisulti, Misty? Ubog na ka, tito. Huwag kang makadungog sa akong gisulti. Oh. May relasyon na day sila si Mama og si Primo, tito. Og kana mo ay akong gikahiubsan. Kana mo ay akong gikalagutan. Ila kong himong buang, tito. Nimbal. Maudi ang mangigin ako si Primo. Naibog di siya ni Glenda. Daan ako na silang may relasyon. 25 katuig nang nakalapay. Unsa? Sibukas ni mo, tito, eh.
Sige man lang kagkakugang, uy. Pangutana. Be. Pune magbino na akong baso, be. Upsa naman yun noon eh. Naglibog ko. Sa ba may mong gikalibgan, tito? Daan na silang doon na relasyon. Eh, may nang butil be. Ako iwad. Kung anong imposible? Kabata pa ng primo? Unya may relasyon na sila sa 20 katuig? 25 katuig na nakalabay? Oh no? Oh, yes, tito. Tungod ko, no, anang reincarnation. Sa? Kasabot ka on sa reincarnation, tito? Kasabot sa bukuon sa ng reincarnation, Misty. Mamagana ng dunay mga bata pa nga bright na. Kaya mahimong gisudlan na sila sa espiritu sa mga genius kaniya to. Hilom dia! Utro ng bugo da. Doon na di ay sila'y relasyon, ha? Pues, ako'y putol sa ilang relasyon. Ano sa tayo mong gisulti, tito? Ako'y putol sa ilang relasyon. Ilunti kang ikaduhan akong hero, tito. Kung imo nang mahimo. Putla ang ilang relasyon aron maako na kit si Primo. Tagay pa. Sige, Misty. Sige, hutang ino. Sayon ko ang buhaton ang akong plano. Kain pa man sa binis ipoy hagang gisuko pisi ngan dugay mong Ano naman ka mo inom, tito? Sige lang. Huta lang ng usa ka botelya, Misty. Di pwede, oy. Kitang duha ang mo inom. Oy. Nabuhian mo ang botelya, Misty. Patay. Buak ang botelya. Napahigda na si Misty tungod sa kahubog. Mauna ni ang akong ipaabot. Hain pa man si Ipoy nga akong gisugog pisi. Uy, ikaw man tong kauban sa tiguang, no? Ha? Wa na ka makaila dong imong gisangpit og busing. Si Busing Willie na ko. Ako bitaw tong iyang kauban. Namalit magud ko pise. Mamalit ko, palit ko pise. Pisi? Usaon ni mong pisi? Ay, mauring maglangot mo akong busing. Kay susitador di kay ka. Usa laman doon na may pisi din wala. Naaman. Unsa bay gibag-on sa pisi nga imong paliton, ha? Kanang dili daling makabos. Unsa? Pita ma'am, kanang yung pisi nga baga ba? Kanang dili daling maputol. Doon nami anak kay supplier baya ning among tindahan sa mga kinahanglanon sa bay o baka sa building nga tukuron. Yun na, hain man di ay imong busing nga samukan? Nag-atang. Sa'yo nagatang? Ay, siya pataka mag-usot ay. Ikaw magod, simple puta na. Be, gaya na ko be. Kapaulit na yun ko. Aton dito napita o kay tuwa ang mga pisi dito mahimutang. Ay, bida. Kundi parang tungod ni Wai. Di ko manhe. Kalayo din niya. Unsa? Asa pa man nato pangita ang akong anak. Naadto na nato ang bahay sa iya mga barkada. Pulos na malibad. Huwag ko na mo ato si Misty sa ila. Mga ano na ta, Glenn.
Kinahanglan masulan ka ng imutian aron makahunaw-una kag maayo. Ang akong cellphone. Oh, si Willie ang nanawag. Unsa ba yung tuyo? Ambot lang niya. Oh. Gi-off man sad. Nangarag na pislitan lang. Mga uno na ta ha? Wa lagi ko gutma. Then, imahimo mo pas mo ka. Kinsa may mo palayon sa pagpangita ni Misty. Wa mo ko kuy ganang mo kaon. Ug sa pagtuon ang pagkaon. Ara, anak ta ng karinderya mga uno? Way nakailan na itong duha. Nakasiguro kung naglibog na si Glinda nga nung nanawag ko niya. Yan, gikalit na ko pa. Animal sa Blis Ipoy. Hain ka siya mamalit o pisi. Sa iyong nagyod untang gapuson si Misty kay wa gyud siya kalibutan. May pagkahinanok sa pagkatog. Tungod sa kaubog. Animal Blis Ipoy. Hain pa man ni siya. Oh, wa pa ka mahatagi sa imong gipalit. Di naman. Onya, nganong ni apaman ka? Suklianan ang imong kwarta og naghuwat ka sa sukli. Waoy. Onya, nganong ni apaman ka? Naghuwat ni mo. Unsa? Naghuwat bitaw ko ni mo, ma'am. Gusto mo kung mutanaw ni mo? Kay nibulong kayo ko sa kumbuseng. Nganong dili ikay iyang gipili ang pangasawon. Oh, unsa ka diha? Ha, liwat man sa di ay ka sa imong busing at tiguwang. Lakaw na, oy. Kaya kung dili ka pa mulakaw, paguyod ko ikaw sa among sikyo. Oy, abdur ko, oy. Sala ka man, oy. Pulos mga bugal-bugalon. Sorry ha, dini ka na ko pa ka na. Giingnan kagid ako nga wa ko gutma. Dili na ko matuon ang pagkaon. Pugsa lang ko. Wag ka ganahing nagtanaw ining kinong mong gus. Init pa ba ya? Si Misty. Nagkakaon na kawa siya. Sige na, Glenn. Kao na. Ungitan ka ha? Ayaw. Kao na lagi. Sige. Magkaon ako. Maayo. Then, di ko gusto mo biya ni mo nga maghambin o kagulanan. Tabangan tagid ka. Primo. Dili man ikaw ang ipili na kong priority. Pero magpabilin ka sa akong dukan. Kung itugot man sa atong kapalaran nga magkatagpo sa palig. Unya, uwa na may problema sa Misty. Andam na kumudawat ni. Dili ka na kinako puhian. Kanunay kong iampo na muabot ang higayon. Ikaw ra gyud ang bugtong binuhat ng gipangandoy kong ikauban sa tibok kong kinabuhi. Primo. Ayaw pa kila. Di ko gusto makakita na sa imong mga luha. Sige na, good. Kao na. Tungod ni mo. Pugson ko pagtuon ang pagkaon. Nganong dugay ka mang nauli? Ang buseng. Ikaw ba'y bangitag pisi ng ini ka na ka? Hindi ka rin. Tama. Ayaw na ipakita na ko. Tabangi kong asan, Misty, nga tos kwarto.
Siya lang. Sige na! Ato na siyang asahon. Tingalig maulian unya ni siya. Mapakisa sa ko sa akong plano. Ato siya sahon, ha? Dadon lagi sa kwarto. Yay! Yay! Ibang ismering hoyos, Misty Buseng. Bля! Hilom niya. Ang iyang inahan mo'y akong gikabuangan. Ang iyang inahan gusto na kong pakasran. Hay! Sayay. Sige na! Ato na siyang asahon. Uni atong gapuson. Ining mata niya, mukulisiw siya. Anak na nako, tawag ka si Linda. Di na ka? Busog na ko. Nangilad mo ka na ko. Tulorak ko sa ang imong gihungin. Nga, busog ka na? Giingnan ka na ako nga wako'y ka ng mukhaon. Ipadayon ko ng pagpangita ni Misty. Kitang duha mo'y mangita niya, Glenn. Ayaw na. Basag di nga ako rin mangita sa akong anak. Ako gud siyang anak. Busa kinahanglan nga ako mo'y maghago sa pagpangita niya. Glenn, kung magadayon ta, pamahimo ko na sa mga anak si Misty. Ang imong problema ka, Misty, ako na sa problema. Nindot pa mi daon. Mas nindot tumanon. Nagsige ra ba kalakaw sa imong mga papeles alang sa imong paglarga? Tingalig makasamok lang ko nimo. Bisag ka no sa akin, di ka makasamog na ko. Kalipay ko nga makaalagad ko nimo. Primo, Di ko ikaw bayaan. Mintras tanto nga, di pa nimo makita si Misty. salamat kaayo, Primo. Ako nang bayaran ng atong gikaon. Ako na nang gibayaran. Salamat kaayo, ha. Tanaw. Wah, ano ka mo siya? Bugat man dinig ka, Misty. Mira. Ato na ni si ibutang sa sahog. Uy, padayon ta, ay. Niya, Kabata pa lang ng unggoy, tagbo, tagbukuan. niya, di ko tasam ko. Di, padayon kita. Sila nakalaki ko, kwarto. Padaya Kwarto na. Animal labi, animal po. Uy, animal kay ka. Hindi na busik targa na. Wa pag yun ninyo makit si Misty. Wa palagi mo. Si Glenda. Nakatugin taon tungkol sa kagapoy. Asa man in taon ninyo pangitaa si Misty, nak. Ambutang ma. Nato naman na mo ang bahay sa iyong mga barkada. Pero wa agad siya. Ipablatid na lang na sa presinto. Dito na bitaw mi ma. Pero ibalibaran ni. Unsa? Kinahanglan ko na nga palabyo na mo 24 oras. Una sila musanong sa mong blatter. Uy, mamatay di ang biktima kung ugaling daotang tao ang makidnap ni Misty. Wala mahimuan na ba? Mauna ko na ang protocol. Basta, ma, wag yun mo anha si Misty. Wala gigyud, nak. Ayaw o nagbiya si Glenda, ha? Tingali kung sa'y mahitabo niya. Bugata ba yung Misty? Uy! Tagyan tingali og saha ni Buseng. Unsa? Basta bugat ko no, dengan saha. Arugante man sa kuning bayana ko. Liban ka, gilan tagduhag unggoy. Ano po sige yaw-yaw diya? Sige. Higti na ang iyang kamot. Ako na di ay. Unsa? Dungan ta Buseng. Ako higot siyang kamot, ikaw siyang TL. Aron di gyud makiakyas ba? Oh, tuod no? Ay. Nanohol pa lang bitaw kag mutabang ni mo kidnap ni bayana. Di gyud ta ko maglisod ba?
Kaya bakit ay nagreklamo? Nalipay mo gani kung miuban siya na to aron nga makalibre ko itong bagong laya. Uni mo pag yung pagastoon. Sige na. Dungang tagigot. Age. Glenn, ngano ka? Nakatuog di ay ko. Kangilat sa akong damgo eh. Nagdamgo ka? Si Misty. Murag na ngayon pagkitabang. Oh, unsa? Prim, manuno na tagsimbahan. Mangayo ko giya sa kaytasaan kuno si angay ko buhaton. Aron makitaan ko ang akong anak. Sige. Sige, Glenn. Manood simbahan. Naluoy na kay kunin mo. Di tagod kabiyaan, Glenn. Mana kita gapos buseng. Usman, hugot na pagkagapos diha. Ilom di boy. Wala manuno ko kay saling na ko. Buseng. Nagkamat ko nag-uos, mister. Ngano ni? Ngano dili ko makalihok? Ako silon. Iandam kong daan ron nga matawag ka ng screen na. Tuod sa hitabo na ko. Ngano dili ko makalihok? Ma! Tabang! Kalma lang, Misty. Tito Willie? Kinsay bigapos na ko? Ikaw? Kinanglan nga ako ni buhaton. Aron mapugos sa pagpakasal ang imong inahan nga rin ako. Unsa? Sorry lang gyud kayo, Misty. Pero dili ko magkatugot nga adto sa laing lalaki mapunta si Glinda. Og ako mo imong gipaantos dito? Imong gigapos? Maura ni paagi. Aron mapugos ang imong inahan sa pagpakasal nako. Oh, di ba ka na? Kung makasal naming duha si mama nimo, si Primo, may mo na kyud. Unsay kalipay ni mama nga matagamtaman uban nimo tito? Dili ikaw ang iyang higugma. Dili ikaw ang iyang kalipay. Oh. Makaton ra siya sa paghigugma nako, Misty. No choice na si mama nimo. Makalingkawas ka lang nining mapait mong kahimtang kun magpakasal na ako ang imong inahan. Abi na kong nakig-unong ka sa gubot ko karong kahimtang dito. Misty, maunig ipaabot kong higayon aron matuman ang dugay ko ng kaibog sa imong inahan. Dili ikaw ang gusto kong ikauban sa ko inahan. Wa ka na'y mahimo, Misty. Kung di mo sugot ang imong inahan sa gusto kong mahitabo, magpabilin kang mag-antos. Di ka lang mo pahoy? O ako pa makita ang akong anak. Wapag ko masayod kung asa ko siyang pangitaa. Oh, Ang akong cellphone. tubaga na yan, Glenn. Tingalig, usa na sa barkada ni Misty. O, magpahibaw nga tuwa sa ila si Misty. Si Willie lang gihapon. Oh, suway ko nagtubag. Basin pa day iyang nakitaan si Misty. Hello? Ma! Tabang! Misty! O saan nakita mo? Glenn? Nagkandugo ka sa pakitabang sa O sa'yo maging buhat sa akong anak! Isa na, Glenn. Si Willie.
Ambi ang cellphone. Ako mo'y makiksulti niya. Ikaw ra bang usara rin, Linda? Kung may kauban ka, akong pagmo ng cellphone. Huwag pa na yung mag-antos ang imong anak. Ako rago sa Willie. Sige, buhat mo sa akong anak. Ayaw pagtingog. May kauban ka, Linda? Ayaw ko sing tahi, Willie. Ako rago sa dire. Nangita ko sa akong anak na adi ay siya nimo. Karon mo to ko nga ikaw ra. I-on ang kamera sa imong cellphone. Unsa? I-on ang kamera sa imong cellphone. Nagduda ka? Hain si Misty. I-on lagi ang kamera. Willie, manubag ka gyud kung dunay daotang mahitabo sa akong anak. Ayaw sig paminawa, ma! Kinsa to, Willie? Ang imong anak. Pakita ko sa akong anak. Unya na, Glinda. Magsabot o na. Ug sa atong sabutan. Ang mahitungod natong duha. Unsa? Nasayod ka gyud. Kakaniadto pa kong naninguha nimo. Pero imo lang kong gi-snap. Dili ato bangon kung mamisita ko sa inyo. Dili ka rin ko na pasudlon sa imong opisina. Sobrang imo pagpaantos na ako, no? Pues! Ako na sa burong panahon, Linda. Pinagi sa imong anak. Nakasiguro kong musugot ka na unsay akong ipagbuhat nimo. Dautan ka, Kid Willie. Satanas ka! Usa pa ka pagpakimaraw, Linda. Mauwi mo madungog ang makaluluing kuminsiyo sa imong anak. Ayaw pasakitin ang akong anak. Ayaw ako sa pagpapag. Iuna ang kamera sa imong cellphone. Ayaw tugayan. Ako rang usa, Willie. Iuna ang imong kamera. Sumubo ko. Oh, ako nang gion. Wow. Ugma ako ka na gyud. Magpaksa ka na gyud na ako. Boy, iko! Hoy, boy, iko, unggoy! Wait! Sengel na ni Bunggoy! Ikaw! Samot, hindi ka buyan! Mga traitor mo! Inyo kong gihubog, aron sayon rin ninyo ang pagtuman sa dautan ninyong buhat, ha? Oy, wag ko labutin ni ha! Si Busing rin yung nagplano ng tanan. O ka na, tungod na po si mong inahan. Apil ka gyud! Wala di! Boy, iko! Di ka kabuhet. Dag ko ang fisi ang higot ni mo. Huwag kita na. Dili mo lang po sa inyong plano. Nakasiguro ko nga dili mo sugot si mama sa inyong kondisyon. Wala. Di mo sugot yung mga. Dili! Na, mamatay ka. Unsa? Wala. Di mo ka pabuhian ni Busing. Di mo sugot ang imong mama. O niya, di ka mamatay ng imong kahimtang. Huwag pa yung kay kaon-kaon. Oh, maayo hinoon? Usa! Nganong nag-text man ni si Primo? Nganong man ni siya manawag? Ako kinipasahod. Ipatod ang lain niyang sakyanan sa address nga iyang isuwat. Ako siyang tawgon. Murag wa na ko makasabot sa iyang gibuhat da.
Tingalig na tagpaw na ka. Gion na nako ang kamera. Karon, tug-ani na ko hain ang akong anak. Ayaw pagdali. Kinahanglang maminaw ka una sa akong gusto. Una ko ipakita ni mo si Misty. Unsa na? Kinahanglang imo kong pakaslan. Unsa? Karon, ako nang ipakita ang kahimtang sa imong anak. Tanawon ko, di ka ba maluoy o musugot sa akong gusto. Niya ang imong anak, Glenda. God! Imong ipantos sa maayo si Misty! Pero na ibugtong kong nahuna-huna ang buhaton, Glenda. Anong musugot ka na sa akong gusto? Mabalik ko di ako tawag di mo. Ayaw i-off ang imong cell. Ayaw na, Willie! Willie! Animal to tigwa nga. Hindi ko makaantas magtanaw sa akong anak. Kagigapos ang duha ka mga kamot ug duha ka tiil, primo. Ipahimos lang yung tigmahin at tigwang ang higayon. Iyang hatagan o kagawasan si Misty kung musugot kong magpakasal niya. Kinalang i-report na sa kapulisan ang gibuhat ng tigwang, Glenn. Ayaw! Kidnapping ang iyong gibuhat. Maalawot ang akong anak kung mauna yung akong buhaton. Mahimong si Misty mo ipahimong ni Willie kung musumbong ko sa kapulisan. Musugot ka dahil nga magpakasal ni Willie. Importante na ko ang kinabuhi sa akong anak. Nakita ko ang makaluluoy kahimtang sa akong anak. Sunod ka. Tawag niya doon tigwang. Dawatang niya ko din. Maugad na yung akong buhaton. Silpahis ko doon tigwang nga. Sunod tawag ni Willie. Mahimong iyan akong pahibaon asa ko makita ang akong anak. Ayaw pag-uban ha. Gabalak. Di gumuban. Takko sa ako rong desisyon, primo. Ginabuhi sa akong anak ang nakataya ining higayon na. Mismo tangang kaluoy niyo. Huwag na ko magtuo nga mabuhat kini ni Willie kang Misty. Gihimo niyang paon ang akong anak sa iyang tinguha nga rin ako. Nakaantos si Misty tungkol na ako. Ayaw na paghinak. Hindi ko mahimutang nga maghuna-huna sa kahimtang karon ni Misty. Nag-uul mo sa kanin ko, Glenn. Manawag ganit si Willie aron at tuon ko na sa Misty. Ayaw pag-uban na. Nakasiguro ko. Kung makita na ko ni Willie, iyan na yung buhian si Misty. Makaluluoy kayo ang kalinsang sa akong anak. Unsa man? Dili pa ko buhian? Yeah. Nakontak naman kaninyo sa mama. Isog na. Unya raga buhi. Kunia na gyud ang imong inahan. Muani man kasi mama. Pakan ako. Gigutom na kay ko. Unya ka na magkakaon kung ni ana si mama nimo. Unsa? Misty. Wa ako makabaos ninyo. Ikaw, imo lang kong yanu-yanuhon sa pagbiya. Pwes nangigayo na, tilawi ang kapait sa akong bation, kanang inyo lang dayon kong biyan.
babae. Katapusan na nimong pagpasipa sa akong pagkatao, mister. Unsa? Inigabot ni mama nimo. Dadun ko na yun siya sa uwis nga mo kasal na mundo ha. O kung makasal na unya mi si mama nimo, kinahanglang ihatag mo na ko ang tanan mong pagtahod. Kay mamahimo naman unya ko nimong ikaduhang amahan. Luod! Okay lang. Padayon sa imong pagbugal-bugal na ako. Sa limado kay, muabot na ang imong inahan. Ha? Dili ko musugot kay ikay minyuan ni mama. Ikaw ba? Angay ka gani untang malipay na ning akong gibuhat? Huwag na malipay man ko. Dili ba? Naghubog-hubog ka man tungod sa nahibaw-ani mo na may relasyon na sila si Primo o ang imong inahan? Wa ka na'y labot, ana. Pisti, angay kang malipay ning akong gibuhat. Say gayon ng maminyo na may si mama nimo. Imo na si Primo. Di ka malipay, ana. Badbari na ko ba? Saba? Di pa lagi. Wa pa ang imong inahan. Gigutom na ko. Ayaw ka pala ka. Paingon na din si mama nimo. Aron pagluwas nimo. Iya ko luwason. Naibaw naman ka. Pinangga kay kasi mong inahan. Huwag mo na hinungdan. Nagidakan ako din Gihubog. Magapos ko ikaw. O ipakita sa imong inahan ang makaluluoy ni mong kahintang. Dili ko pinangga sa akong inahan. Di ka mo tuo nga anion ka sa imong inahan. Mas pinangga niya si Primo. Di lagi! Nga naman sa ko man ka. Ako'y pakaslan ni mama nimo. Pulos mo mga way ayo. Oh, why ayaw ko no? Pero pagkamatngon nimo, nga ingon na ni Ana ang imong kahimtang, wa kay laing gisampit, aron tabangan ka. Unya? Ang imong mama. Hain tiya. Ha? Hapit na lagi siya mo abot. Oh, hapit naman di ka maabot. Pakanaan na lagi ko. Kay gigutom na kay ko. Kalma. Kalma lang, misti. Kailangan lang maniguro sab ko. Kamayng pag-antos, misti. Asa man ka ko pa imo na. Way gihatag nga direksyon si Willie kun asa ko niya padtua. Ako baka siya tawag ko na. Akong cellphone, tingalig si Willie na ron. Hello? Ay naman ka. Asa ko pa ingon. I-on na ang imong kamera. Maglisod ko. Nag-drive pa ko. I-on ang imong kamera. Gusto lang kong maniguro kung wa kabay kauban. Willie, napala ka na baya kayo ko sa kahintang ron sa akong anak. Oh, niagi-on ko na ang kamera. Ilikop sa auto ang kamera aron masiguro na ko kung ikaw ra bagyong usara ang nangitat ni Misty. Makatuo ka na gyud nga ako rang usa. Oh, Kana ba? Kana. Pagpinuutan gyud mo na ako. Sige. Diretso lang sa pag-drive. Hain ka naman ron. highway. Diretso sa Mingla. Mingla? Nadungog mo na ang akong gisulti. Diretso sa Mingla nilya. Kalayo pa niya ng dapita, Willie. Pakitaan ako sa kahintang ni Misty. Unya na kung dool ka na sa gingon akong dapit. Dili ba mahimong badbara na lang nimo sa gapos si Misty? Maglisod ang akong anak. Iyaw pagbuot, Glinda. Kamong duha sa imong anak. Upos ron sa akong pagbuot.
Salpahis gidi ay ka, Willie. Oops! Don't say bad words, Glenda. Ayaw kalimot. Nag-agad ang pait nga kahimtang karon sa imong anak. Sa pagkakaroon. Sa pagtuman mo sa akong gusto. Willie! Kadugay ba na ako makalusot? Oh, Ginoo ko. Wa ko na masundi ang auto ni Glenda. Unsa man, imo nang nasundan si Glenda? Diyan ako sa highway, ma. Pero wa pa gid ako makita ang auto ni Glenda. Hain maday taon to paingon. Animal gyud kini si Willie. Sakop gyud ni sa satanas ka ng tawhana. Ah, ma, ako na nakita ang auto ni Glenda. Salamat in taon. Katong akong gihang yun ni mo, ma. Tawag na yun ang ig-agaw na akong NPI. Aron makatabang siya sa pagsikop ni Willie. Okay, sige anak. Ako na yung tawgon si Melchor. Asa man ako siya pa doon? Patawagan siya na ako, ma. Okay, sige nak. Unya lang ta magsulti. Kaya ako na yung tawgon si Melchor. Hoy, Duda ko nga ano eh. taga ikog tubig. Manangin ako busing ha. Ako using amugat. Hasta tubig? Dili ko ninyo paimnon? Kung magbutbuat ko, tingalig ako siya puso ni busing. Nga ka na kong surambaw ha. Dini ka lang ha, ay manangin ko ni busing. Kinsay imungan? Ipoy, uy, hala! Kano gito ka anang matigas sa kungan, uy! Ay, imo ning taktik, no? Paluluoy ka, haron akong tabangan. Nakagunit ka nag kwarta nga 1 million? Milyon! You mean to say, much money? Milyon? Ha? Million lagi. Ay, bida, eh. Wadyo ko, makikita ko sa itsura ng milyon. Niya mo ta, nagagunit pa ko? Oy, waoy! Kung imo kong tabangan, pahatagan ti kag 1 million ni mama. Tabangin lang ko nga makaikes ko din eh. Ay, war pa din is busing. Matintal man gako. Hain mo din mong bossing. Nagsugat sa mong inahan. Kun mauna, dako kayo chance nga makagunit kag 1 million kung imo kong tabangan. Dali, badbari dahin ko sa kong gapos. Imo di kong tintalo na. Dili tintaling akong gibuhat ipoy. Tinud-anay ang akong offer nimo. Sorry lang. Maldita ka sa wapa ka mahubog. Giyan na mo hingag unggoy. Ay, pasayloan na lang good ko good. Nakutaw naman ko tong akong utok good. Kutaw. Gawas pa. Mahimong nagkita ron sila si Busing og imong mama. O, unsa? Mauna. Mong pikat na lang ni mo. Di bitabo ka mo sugot ko si mong ilan, oy. Huwat na ako si Busing. Hapit na kumabot sa simbahan sa Miglania. Oh, si Willie na ron. Doon ako sa simbahan sa Mingla. O saman, layo pa ba nang nahimuntagan sa akong anak? Sa tubangan sa simbahan, punong, kaya ko mo ay mo drive sa imong auto. Unsa? Dool ka na sa akong nimutangan. Kanusta pa din ako makita ang akong anak? Hapit na, Glenn. Ayaw ka bala ka. Hapit mo na makita ang imong anak. Kung imo lang kong giilad, magmahay ka yun. Ganong ilaron gud nako ang bugtong binuhat nga kaniadto pa.
kanunay kong ipangandoy nga ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Husto na! Oops. Iparang imong auto, imo sagay ko. Kita na ka na ako. Nagpara na ko. Naatuod si Willie. Oh, si Willie lang misakay sa auto. Kung siya pa'y nag-drive sa auto ni Glenda. Asam din niya dada si Glenda. Bilar ka ng auto. Ako na sila sundan. May dautan ka ng buhaton ang tigwang ni Glenda. Makatilaw gid siya ako. Balik sila sa akin. Asa man din niya dada si Glenda. Gusto na kong makakita sa akong anak. Hain madini mo siya ibutang. Imo lagi ron siyang makita. Kanus ha? Kanus aman! Huwag na nang namalik mata sa agi. Doon na lang tayo adtoon. Kinsa? Maniguro lang ko, Glenda. Mga turun ta sabay sa amigo na kong huwis. Nga mao'y mo kasal na itong dawa. Unsa? Anda magha kang magpakasal na ko. Aron maluwas ang imong anak. Pakitaon ako sa akong anak. Huwag ka mo tuo sa gipakita na kong video. Mituo ko, Willie. Og mao na hinungdan nga gisunod po ang tanan nimong gusto. But please, hatagis ko katungod nga makakitauna sa akong anak. Worried na kayo ko sa iyang kahimtang. Dili ta magdugay sa aturong atuan. Kadiyot sa kayo nga akong gihangyo nimo. Gusto lang kong makakita sa akong anak. Willie, mahal ko kayo ang akong anak. Dili ko mahimutan nga magunahuna sa iyang ginagatan. Busa ako mao'y tumanil. Nabalaka na kayo ko sa akong anak. Bisag kadiyot lang, Willie, please. Okay. Tumanan ko ikaw, pero kadiyot ta, ha? Asa maga sila paingon. Bahala na. Ako lang yun silang sundan. Natawagan ba ka ni Mama ang akong ig-agaw ng NBI? Nak, nagkasulti na mi si Melchor. Wa pa siya manawag ni mo. Wa pa ma. So may nahitabo. Imo paghapong nasundan si Glenda? O ma, ako pagyabot sila ng sundan. Ang ako nahibot nga ganun, si Willie ang nag-drive sa iyo auto. Unsa? Ikot ba na ba ma? Maunang nanawag ko ni mo aron pagsiguro kung natawagan ba ni mo si Agaw Melchor. Oh, ayaw ka balaka. Nagkasulti na mi si Melchor. O sa madlayo pa? Ingon bitaw ko nimo magpakasal unata. Lisab ka masugot. Gusto ko nang makita ang akong anak. Okay. Inigliko na to niya ng iskinaha. Doon lang tas gibutangan ako ni Misty. Lapas ng alas 12. Nakakauna ka ang akong anak. Dili pa magkakaon si Misty. Kung dili mo magkita. Unsa? Wada ikaon ang akong anak? Nagpaabot siya nimo. Pakusgi ang pagpadagan. Tingaling nagot man na si Misty. Kalma lang, Glenn. Dili pa magpas mo si Misty kay daghan siyang nagkaong pulutan kagabi. Hayop ka, Willie! Imong patsyon ang akong anak! Ha? Kalma lang. Pakusgi ni pagpadagan na auto!
Kalma lang lagi. Ang akong anak ang imong gipaantos anya mo imong kalma lang. Pakos niya magpadagan ning auto. Uy, gipakusgan ni Willie ang ilang dagan. Unsa ba kay plano niya itong tiguan? Ang ako cellphone. Salamat. Si Melchor ang nanawag. Uy, nusa ka. Uy na. Uy, pagpatipatay niya ha. Ako na ba yung usa din eh. Biya ko kay Bao sa pagtambang taong himatyon. Tubig. Uy, Baim na ko. Tubig. Huwag na kaya nga akong tutulungan. Musamot ko kaluya. Mamatay na ko, ani. pija biya ini, uy. Hay, pablis busing, uy. Siya na mong makadesisyon kung tagaan ba kasi mong ipangayo. Kita, uy. Tubig. Murang kong madanis. Maluhoy mo dyan tani mo, ay. Maluluhoy mo kanya. Madam ka ko yun ni Ron. Ula, may sakinan nga miyabot. Mayuntay sila na rin si Pusing. Aron mawala niya akong kulpa. Tubig lagi. Misty! Ma! Ginoo ko, anak! Ma, sakit kayo nga kung kabutog tiil. Ba't parang di ka sa imong kapos, anak? Ginoo ko! Minagom naman ang imong mga kamot! Ma, tubig. Tubig, makayo ka na kayo. Tagay kong tubig! Pagdali! Tubig ka! Ang bidayon! Tubig! Anak di anak, imnan eh. Ginoo ko! Panamanaman ang mga kapos sa imong kamot, Tel! Dili pa, Glinda. Unsa? Kinahanglan makasal una ta sa huwis. Una badpari sa mga kapos si Mister. Nagbuang ka na ba, Willie? Pait na ang kahintang sa akong anak. Dili pa ni mo badbaran sa iyang kapos. Ako'y badbad sa iyang kapos. Iyo lagi pa ito. Gusto. Pagli ka gustong maalaot mong duwa. Hayop ka, Willie. Satanas! Glinda. Una na itong amig sa akong huwis. Aron ipadayon na ito ang atong kasal. Uwi ko! Nadun ko ka akong anak. Ako siya badbaran sa iyang kapos. Giingan ka magpakasal kung atong duwa. Dali na! Uy, Glinda! Iguang! Iyon sa mo pagtultol ni akong pari, ha? Primo! Alam mo siyang kadaghanila. Pusing! Mori akong tigadukan. Mapriso na ta. Pero mi boy! Nagbut-buot kagsod. Dili ako ginboyan, ha? Hindi, o dakpol ka na mo sa saan kidaping. Unsa? Dada! Ngayon na tabi ka mo siyang mapriso ta. Mapriso kita. Kira, bago na. Pusasan mo na mo dua. Kira. Sir. Mahimong dili lang ni pusasan. Sina sila. Tingnan, makadagan niya na sila. Anak, pagkaligawas ka na yun. Ako badbaran si Mrs. sa iyong gabos. Ikaw, amos lang na. Sino ang tao ko ninyo, Glenn? Miss P! Ayaw taon mi dada! Ayaw taon mi presuha! Demo. Dapat yung ko ini. Mapriso na yun, be. Anak, luwas na gid ka. Mister, usay na itapok ni mo. Idiretso na lang ka na ako sa ospital.
Asa man pa yung si Glenda? Wa man niya idiritso si Misty sa ilang bahay. Ako lang yun silang sundan. Kinuo ko. Tilalawot ang grabe ang kahimtang ni Misty. Glenn! Aba, Ano sinita mo, ha? Primo, nakalit ang ukalumos si Misty sa auto. Wala nagdiretso na ko siya rin sa ospital. Wa tingal ito pakanas tigol. Hinungdan niya naluyag mayo. Padugtaon ka na ako sa prisuhan si Willie. Nag-ako siya sa pagpaanto sa akong anak. Upaos ko. Ako siyang paantuson sa prisuhan. Ma, salamat sa imong pagluwas na ako. Salamat sa primo. Ako lang gitabangan si mama ni mo, Misty. Matod sa doktor, mahimo ka na makagawas karon anak. Ako nang ibayaran ang bill sa ospital. Tinuod, ma. Oh, magagawas na dahil si Misty. Mauna lang ko ninyo sa pagpawali. Muuban ka na mo sa pagpauli, my hero. Unsa? Nahadlo ka, no? Oh, Misty, Gusto kong umuuban nato si primo, ma. Aron masiguro nato ang atong kaluwasan. Kay gikan karon. Amahan na ang akong pag-ila niya. Misty. Ma, sa dihang naulian ko gikan sa pagkahupok. Sa dihang nabantayan ko ang kalisod sa akong paglihok. Wa ko'y lainaw na una ang binuhat ka makatapang na ako. Ikaw rin yun, ma. Anak, Sa dihang kibati ko ang sobrang kaluya. Kay wag ko nila paib na. Wa ko'y laing giampo. Nga masayran lang unta ni mama ang akong naimutangan. Ma, sorry. Sorry kid kayo sa kong pagtupag-tupag di mo. Sorry kid kayo, ma. wa kay sa, Misty. Gibasol ko gani ang akong kaugalingon tungod kay ako mao'y hinugdan nga nung miribelti ka. Pero andam kong masakripisyo. Willing kong i-give up ang tanan akong kalipay. Magmalipayon ka lang. Nakasaasap ko ni mo. No. No, ma. Bisan ka no sa dili kin makasa ako sa kainahan kasama ni mo. Nga wala ing gilantaw. Kundi ang kaugalingon na gid akong kabulahanan. Sa nahitabo na ako. Nakamatkon ko nga nagkinahanglan di kong amahan nga makalaban ako. Makalaban na to. Misty. Kunwa ka pati gali. May daotang nang nahitabo na ako. Og nakasal si mama nga to ni ato salpahis katikuwang. Mahal ko kayo ang imong ina, Misty. Kaniadto pa. Busa di ko mahimong pasagdan siya. Nga mag-atubang og problema nga magkinusara. Karon pa ko makaam ko. Nga waday ko'y katungod aron tahuan ang akong inahan sa iyang kalipay. Anak, ikaw may sabyo na akong kalipay. No, ma.
Dili ko mapasaylo ang akong kaugalingon kun may insister pag ko sa akong kahakog. I want you to be happy, Ma, with the man in your life. And that's Primo. Bituo ka ng reincarnation, Misty. Bito o makuuwa, Primo. Ang akong namatudan, nga gamahanan ang inyong duha ka kugma. Misty. Ato ko na natiwasa ang akong pagtuon sa Canada, Ma. Doon naman ko'y mga iyaan dito. Igsuo ni Papa. Doon na ganit ay bahay dito, remember? Pero una ko mular ka. Gusto kong makasalo na mong duha. Tinuod, Misty. Musugot kang magpakasalmi si mama ni mo. Dili ba ako minanghagad ni mo? Pakaslita yun si Mama Primo. Huwag ako mo imuhatod ni Mama sa altar. Misty. Iyo bitaw ko. Tanawa. Di nga priso tagduwa. Sabaan sabi mo, ipuy, uy! Samot na ni kalibog nga akong os pag una-una sa atong kaso. Nag-abot ba ko sa akong abogado? Nakuha pa rin abogado ka. Sakpa magyuta ka. Gigapos tos miste. Bitaw eh. May pagbisugot ko sa haylo ni miste. Doon ako yung sa kamilyon karon. Aduh, ko na sa kamilyon ay. Pantagin ko na gudang. Ilong lagi, boy! Maglagot ka ni Rungkop. Ako yung ipaong-om ni mo ang speaker. Pero ninigam ni mo, magkugang yung mga pinariso din eh. Di ba yung ikaw rin hadlo ka? Nga preso na yuta. Hila ka, buseng. May katawa. Yes. Mahinayon ka rin pagka Mrs. Primo Mirasol. Lavi. Dili mahubit sa mga puong lang ang kalipay nga akong gibati. Sa diha nga, si Misty na mismo mo ay misulti nga magpakasal na ta. Gawas na kita, Labi. Nga mo padayag sa duha na to kagugma. Ang gamahanan na tong gugma. Pero, mag-uulisap ko. O, sa pa may mong kagulan, ha? Malayo man si Misty na ako. Labi, dako na si Misty. Ihatag niya ang katungod. Aron mo na yung magbuot sa iyong kinabuhi. Mingawon gid ko niya. Maghimo lang tag laing Misty. Unsa? Angayan ka akong magbusyad-busyad sa akong tiyan. Makautong pa ka ako. Aw, tabangan ka na kong utong. Si Misty mo ay maid of honor ni mo, Glenn. At the same time, muhatod din mo sa altar? Mao may iyang gusto, ma'am.
Ma'am lang gihapon nga maminyo naman mong duha ni Primo. Bitaw, Labi. Lakos na lang nagmama. Di ba, ma? Reklamo yung labi na ako, da. Ang. Misty, parehas sa gown? Maoy akong gusto, ma. Kung mo paso na tang duha, dili ka magkapangutana ang mga bisita kinsay bride? Problema na nasmutan, aw, ma. Tingaling magkaingon sila nga. Ang bride mo, ang batanon, ug ang tiguang mo imuhatod sa bride. Kiso ba na mo ingon nga tiguang be kay akong patyon. Ayaw na lang kung pangita, gubot, ma. O, aron, way kulba sa adlaw sa inyong kasal. Kinahanglang magkuyog na mong duha nga mo paingon sa simbahan. Uy! Oy, kamo no. Ay, gani mo pagkiat, ha? Ahoy! Siya ba di malipay ba da? Hindi pagawas minas presuan. Huwag kiha! Angay mong magpasalamat nga nakahuna-huna sila si Glenda ug Primo nga kung dili patungod sa inyong gibuhat, dili unta mahigmata si Misty sa kamatuuran nga nagkinahanglan day kalipay ang iyang inahan. Ingon bitaw ko yung buseng nga kalimtin ng to si Glinda. O hapit no tama si Kwati Batirol. Hilom diha, Ipoy. Si Madam palang unta to. Huwag yung kay problema. Kinsang madam? Unsa man, gusto gyud mong ako na gyud mo papriso ninyong duha? Oy, Ha? wa ko'y labot niya, Sidis, ha? Hain naman sila si Glinda o si Primo. Anong nangita man ka? Maghimo na sad kaglaing krimen? Hindi, uy. Para nanguntahan lang. Ay, pagkadimalas yun ako. Ma, angayan ka sa akong gaon? Bisamot kag kaanyag, anak. Kaanyag yun? Anak, happy ka ba yun yung among kasal ni Primo? Nagduda di ay ka, ma? Nagtuo ka nga nagpa-as if ko nga malipayon ko? Nahibaw ko. Unsa ka espesyal mo si Primo? I must admit, I was magnetized by his looks, ma. Mura kong na-obsessed. Ang saon, gwapo man gud siya. Professional pa gyud. Pero, tungod sa nahitabo na ako, nga diha ko sa ngilit sa kamatayon, ikaw mo ay akong kikinahanglan, ma. I really needed you more than anyone else. Ikaw gyud mo ay akong gipangandoy nga ikauban sa katapusang gutlo sa akong kinabuhi. Kay ikaw mo ay akong inahan. Ikaw mo ay naghatag na akong kinabuhi. Misty. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga bahalag wa ko'y uyapoy. Basta kay naalang ko'y mama nga tinud-anay nga nagmahal na ako. I love you so much, ma. And because of that love, I am willing to give up everything for your happiness. Hala, uy. Dagi nila kayo naman hinuon tang duhaan eh. Ang atong makeup ay naguba na. Retouch. Kiniging anak. Mga doon na ta sa simbahan. Basta may nahitabo si Nam. Sorry ha. Nagdrama mi kadiyot good. Ansay tanaw mo sa kong inahan. Gwapa lang gapon. My most special woman in my life. Ay, sus! Imo na lagi kong asawa. I can't remember when you were there.
sa akong asawa. Niya na sila paingon na ni si Misty. Mihilak ka? Di ko mahilak, ma. Kaya na ako, yun, ang bugtong binuhat. Nga akong ibalik ang kalibutan. Ako silang duulang, ma. Misty, ako nang kuhaon si mama ni mo, ha? Lipaya kit si mama, ha? Tingalig maigugig ka sa akong kumo kung imo siyang pahilakon. Timani ang panganti sa akong anak, ha? Kung mamatay man ko, human sa itong kasal. Bubalik gihapon ko. Mibalik ko. Tungod ni mo. Love the life we've made, but I'm so glad I'd stay right here with you through the years. I can't remember when you were. Og dini mga higala, natapos kining maong sugilanon. Mibali ko, tungod nimo. Gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Cari. Apan sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Glinda, Ingrid Miss I. Vertodaso, Primo, Jeffrey Gabunada, Misty, Carol Marie Hikain, Cedes, Cecil Daniusos Cabrera, Willie, June Caraca Pujanes, Epoy, Len Garing. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dagang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. Ug mo to ka listeners ang part 16 sa Mibali ko tungod nimo. Di pa ko sure og masayo na ko nag-upload ron basta kay ang oras nga nag-vlog ko alas 6 no. Di pa ko sure na yung makadawna na pud ni no. Kay muli naman ko rong taud. So agwanta ko sa mua sa dita nga pwedeng hinaya no. Karon kay hapit na kong vlog kay nakasimba man. Na nagabihan gyud pod no. Kung isayo pa ko gani naglakaw landag unta. Gabihan gyud mga ka-listeners no. Na sige lang at least palahi atong background ron kay kuan lisod og sige balik-balik background ba. Pero unya kung makalugar ko unya siguro kung masayo-sayo lang gini may lang ta no. Pero dili watay mahems no. Kay masayo-sayo na ako upload tingali maka-intro ta sa munyeka no. Nya bahalag makadlawunan basta kay ma-upload no. Panikamutan lang mga ka-listeners di lang ko musaad og ma-upload nako ang munyeka ron kay kuan mo gud kay bawo na mo sa sitwasyon sa mua hinay kayong data no nya importante ma-upload ni kay katapusang sumpay na pero napaminaw naman ninyo kay matik naman din no isa sa pag-vlog wa pa nako siya ma-upload pero pa ma-mix o pa ma-upload matik naman so napaminaw na ninyo ang katapusang sumpay ug salamat mga ka-listeners sa inyong kanunay pagpaabot no ginara ko tason amping mo kanunay mga ka-listeners. Thank you so much for watching sa atong vlog ug for listening sa mga drama. Amping mo kanunay, God bless natong tanan ug advance Merry Christmas.